Congratulations kay Jimon Corambao nga nakapasar sa first round sa Korean Nice. language exam para pag-apply diri sa South Korea. So congrats kaayo sa imong bay unya unta makapasar ka sa next round nga skills test. Ang kaning mong skills test sa tinuod lang dili jud na siya kaayo lisod kumpara sa unang round kay kaning skill test matun-an man na siya masako ang answer kumpara jud sa unang round. Mao na lisod kayo kay dili nimo matagna kung unsa ang question nga ihatag sa taga HRD Korea. So congrats sa imo Jaymon Corambao sa pagpasar. Og shout out kay Jonathan Lusica og kay brother kinsa man ni. Wait na. How ni swat kay kuan importante ni siya magpa-shout out. Kay brother Justin nga mga aspirants pod og mga apply diri sa South Korea. So unta sa ang inyong mga dreams jud matuman pinaagi ang inyong pagpaningkamot sa pagtuon. Kay kana man gud inyong pagpaningkamot kung magbungan apuhon kamura pud ang mabulahan ana. Wala may laing tawo ana maka benefits kundi kamo lang pud ana. So shout out sa inyong tanan sa nagpalo sa ginagmay nga content diri sa South Korea, mga Bisaya content about sa South Korea para makatag og inspiration sa mga tawo nga gusto po magtrabaho diri sa South Korea. So mao to. Congratulations ba sa mga mutik pa lang sa exam, especially sa taga-amua, mga pare nako, mga silingan. Fighting lang jud, paningkamot lang jud mo para makapasar na mo sa exam. So mao to guys, that's all. Bye. Bye bye.